guys. Pagkakaroon guys, ako man daing duty. Mao na nga wala kumuhat ni Mr. guys nga tuwa sa dagat. Nilakaw na lang ko guys. Kaming duha sa akong anak guys kay basig malit mi sa amo ang mga trabaho. Ang akong anak guys padong sa Panggat Pantalan ug ako sa barangay. Awa na may muhat ni Mr. guys ga nangita na namin among gisuwa kay dugay kaayo sila. Misakay na lang ko niya padong sa barangay hall kay padong po sa Pantalan guys. Mao ni nga nagdaga na mi ani guys. Og nihunom mi sa usa ka tindahan kay nagkuha mi og yawi sa kagawad guys among gihapit. Og malakaw raman ang barangay hall, awa na kumusta og balik siya na lang ni padayon sa Pantalan. Kini magdali-dali ta guys sa ato ang trabaho. Usay malimtan na lang nato ang pagpamahaw. Pero nalipay ko guys kay pag-abot nako sa barangay hall, dunay mga immersion. Kay 12 ni sila guys. Mo duty na sila sa barangay. Usa kini sa akong mga pag-umangkon di ay guys nga mi duty na. Si Ninya Balistoy guys, akong pag-umangkon, ang kinagwapahan akong pag-umangkong babae. Asidyo ni able sa pultahan guys, kay ni-operon siya nga siya kuno mo able de, ako lang gihata ang yawi guys. Kay aron dali mi makasod, kay kining tiguang lagi lisod pag kuri-kuri ana mga yawig asa na dapit. Ang amo sab nga daycare worker guys, ani apod sa amo ang barangay hall ga distribute sa iyang mga feeding sa iyang mga kabataan. O doon na mga nanay ani nanganhi guys, nagtigi-tigi laman sila pag anhi hasta mga bata. O kini si Ma'am Flor Gamos guys. Nindot kayo yung feedings kay fresh milk. Mas ni believe pa ko sa iyang feedings guys kaysa amo mga feedings. Ang ihagjud kay milk. Agamo kay spaghetti ana. Ang kani ilahag milk jud nga fresh. Ganinaw na ko ang palibot guys, mapanganuron gihapon arang inita. Ug dinhi guys ato makita ang atong daycare workers nga si Ma'am Flor Rinda Gamos. Kugihan kay ni siya nga kuan guys, daycare teacher. Ako to sa moabot guys iyang papirmaahon. Kay kinahanglan po na niya paabot ngadto sa DSWD ang mga report nga na-distribute na niya ang mga gatas. Ang kini among daycare teacher guys, di jud ka matahaan kay hingatawahon. Dansibol po ni siya guys. Unya okay ra kay ni siya kung inyong duolon. Hinuon di kalikayan sa usa ka teacher kamao jud masuko, pero kini siya pod buutan ni siya guys. Buutan gamay. Katawa ron siya yung buutan gamay. Jokiron gud ni siya guys. Ang iyang talento ginoon kusog kay mo sayaw. Nag-anam-anam lagi ang gikayon sa unahan guys, gaanam-anam sila pag abot-abot. Ang mga ginikanan ni ini kay arang inita po ni udto na ni. Mo na nga ang mga nanay inton arang gabisgo sa kainit sa adlaw.
Puno ni ganina guys karon mga pila na laman ning nanay ani kay anam-anam lagi. Gipakita po nako guys ang ilahang feedings kung si Ma'am Flor kinta mismo ang gipakita ninyo guys kay usa pud mi ani mo assist nila kung mag distribute na sila sa feedings. Naa po ni sila guys kay usa po ni siya sa amo ang mga trabaho sa barangay pag-assist sa mga visitors nga moanhi diri sa amo ang barangay. Or muhatag mi mga referral guys sa ngadto sa mga pasyente ngadto sa center. Or ang amo mga trabaho ang pagpanghinlo sud sa barangay, ang pag-assist po sa mga bisita guys, mo ni amo ang mga trabaho. Mo ni nga naya makita gyud nato si Ma'am Flor nga niya kung video guys. Kay usak jud ni siya sa amo po ang kauban sa barangay. A few moments later. Alas 5 na ni guys. Nihanggab ko og labas nga hangin diri sa may pantalan guys. Nisuroy kuno ko ari. Kay arang inita gusto kong hangin. Doon raman po ni sa mo ang barangay ning pantalan guys. Mao na nga dapong panabo anig paon. Kay gisugo man ko ni Mister. Nakadalikit ko og video aning amo ang pantalan. Mao ni ang pantalan namo guys sa Valencia. Wa na kon mo video dito sa Luyo guys. Diri na ko sa front. Kaya naka-video naman ko dito sa Luyo. So di na po ko sa front. Sa may baba sa pantalan. Dili pa dugay niyang pantalana guys na bibo. Niya tong pista. Kay di naman ang gipahigayon ang chibugan sa pantalan sa Valencia. Bibo pa ning dapita guys. O gato makita nato ang kamiging ani guys. Hanap lang. Awa kayo yung mga Coast Guard ani guys kay gatrini sa Badyang. Matapos kung anak to sila dito sa Badyang kay gatrini sila. Amo na ilahang mga balay-balay sa kanhi sa Chibugan guys. Wa na murag hipos-hipos na ni. Hapit na mahuman og hipos. Hipuso man ni nila guys. O makita nato din nilagay ang kamiging hanap lang oh. Katubang yun ning kamiging sa buhol. Layo lagi pero duulo ni mo ng kamiging duol ra. Mo ani ang pagatpatan guys. At bang puni sa pantalan pagatpatan. Sa akong pagpauli guys, gikan sa pantalan, nihapit na po ko sa mga kabayan guys, sa pagpanungko sa mga kabataan nga aduna di ay may feedings rong Merkulis. Ang sponsor ko no guys, Kagido Lim. Usa sa mga dagkong hospital sa lungsod sa Valencia guys, mapahigayon og feeding program sa amo ang barangay.
Nalipay pud mi ani guys, mao nanungko nako og mga bata. Ga suot-suot na lamang ko aning mga kabayanan guys, wa na ko moagi insaktong agianan ani kay anang laktod ko gikas pantalan. Di lalim ang trabaho sa usa ka BHW guys, magsige lang mag suroy-suroy ani mga kabayanan, hadlo kayo og dunay mga iro. Ang among trabaho guys, manungko rag mga bata or magpahibaw sa ngadto sa mga tibuok purok nga mao ni mga buhat. Mao na nga ingon ani gyud akong gitrabaho guys, pero kining manungko po ta guys, pag ingon natog mao ni miyo po ng mga gisungko nato nga naman may nahibaw. Maguna ang mahibaw guys kaysa nagsungko. Arang lisura guys, suong-suong aning mga wire, wire matini. Guwante lang ko ani guys, og laktod-laktod kay aron madali ko sungko ang mga tao guys. Og moagi ko og kanang tarong nga agianan guys, mahimo man pero dugay ko mahuman. Mao ni gasuot-suot na lamang ko ani guys, mga kabayanan. Og ako guys, moingon kaninyo guys, salamat sa pagsunod sa ako mga videos. Og palihog subscribes guys, kay malipay jud ko anang inyuhang buhaton. Kay dako na kay nang tabang sa ako ang pangandoy sa kinabuhi. Og manghinaot ako guys nga dili mo magsawa sa ako mga videos. Inyo jud kung ubanan hangtod sa katapusang ang mga videos na ho guys, inyo jud kong unungan kay kamurag jud akong paglaom guys. Maningkamot po ko guys nga makalingaw ko para ninyo kay mao jud ni ako ang tumo og tinguha nga mulingaw sa katawhan. Ako miyon guys. Bye bye.